Good morning. Kumusta na pud mo din ha kini nga mga panahon na ako nang gigahin lang gyud para ni Roy og ni Tata sa iyahang og sa ilahang family. Samtang nasa Davao kabalo ko nga laay kayo nang magpuyo lang ka din ha nga wala kay buhaton. Onya. Mo na nga akong naka-decide ko nga mag-spend ko og time para maka-istorya sa inyo ha, kay labi na tong panahon nga nag-anhap mi sa Pilipinas tungod sa kabisi, sa kanon na may busy nga daghan kaing mga makig-istorya na mo, magsuroy-suroy. Wala tayo panahon bito nga nakig-istorya sa inyo ha, face to face gyud. O niya, kanang para lang sa inyo ha, lang yun ang focus. Murag wala mi panahon ana sa una, tong pala na mo. So, sa karong panahon na nga naamon sa inyo hang mga challenge sa kinabuhi nga giatubang, gusto ko nga makahatag sa inyo ha og kanang time nga makaistorya ko para sa inyo ha. Pero kini siya ang ato ang akong istorya mahitungod sa mga experiences bitaw nga nakahinumdum ko sa atong nakamention si Roy nga katong dito daw ka sa katong gitagaan bitaw ka ta og kanang oxygen unya. Dili ka gusto nga mogamit og oxygen unya, naka-mention siya nga nagipirmahan nimo, nagpirma daw ka nga dili ka gusto mogamit ato. Ay sa akong una-una ato, kung ikaw ang kung mipirma ka nga ikaw ang tagtungod, wala gyud mahimo ang uban bisan pag maingon sila nga ihatag ang oxygen, ipagamit ang oxygen, kung ikaw mismo ang mopirma ana, wala gyud mahimo. So, ang ako, ang isa po sa naingon ni, na-mention ni Roy, nga ang imuha doon giingon, ang pag-ampo lang yun, ang imuhang ikinahanglan. So, tungod ana, ang akong gibuhat ato, nag-premise para sa good sa imuha. Unya, nag-reach out po ko, nga to sa ako, ang sa grupo namo, as a women's ministry group. Unya, akong gisulti sa ila ang imong sitwasyon o nag-pray request ko. So, sa kamitanan sa grupo, nag-ampo para sa imuha niya. Ang amo po nga mga church family, panahon sa Sabbath service, may mga tao nga naglakaw-lakaw dito ba? O niya, ako pong nag-pray request po ko nga i-ampo ka na mo. So, ang pag-ampo, adun nag-igahom. Ang ginoo mo to bagid sa mga pag-ampo. Atong panahon na naghuna-huna ko nga ngano ka ha, nga ni-refuse man ka nga dili mo gamit og oxygen nga para makatabang nimo makaginhawa. Onya pero naghuna-huna pod kung ngano ka ha, nga naging ana, nganong ka ha, maong imong desisyon. Kay ang tinuod kung ang tao i-oxygen kanang kuna ka sa ICU, kana gyud nga mga butang katalagsa man kay na mahitabo sa mga pasyente, kuan gyud na siya, mahal gyud hinuon gyud na, mag-expect gyud nga dako kayong imong bayranan sa hospital tungod anang oxygen. So ang akong gihuna-huna, kung ni-refuse ka, unsa ka ha ang hinungdan, na bala ka ba kaha ka kung naay bayranan, ready na ba ka nga mawala ka nang wala kay oxygen, unsa man kaha ang imong gihuna-huna, murag ka ng puzzle ba, o wala ko ka kasabot, unsay imong unsay hinungdan kung nganong dili ka mo gamit sa oxygen. So nagampo lang ko sa Ginoo nga unta iya kang tabangan kung unsa ang ako lang gihangyo sa Ginoo, kung unsa ang imong plano ni Tata, kung imong kung naa kay ipabuhat pa sa iya ha, palihog Ginoo lugbaya ang iyang kinabuhi ug ayuha siya. Ikaw nalay bahala nga magatabang sa mga doktor o mga nurses nga ang ilang trabaho, ilang bahaton ang tanan nga idapat sa imo ang mga tambal nga dapat nimong gamiton. Og siya Ginoo nalay kung ako ka nalang gi-surrender nga to sa Ginoo nga siya nalay bahala nimo. So niya ang ako pong ang dako po na ako nga paglaom sa pulong sa Ginoo, kay nakabalo ko ang matagutlo sa atong kinabuhi, ang hangin nga atong giginhawa, iyaha man na siya, iyaha siya ang tag-iya ni ana.
either ihatag niya sa ato ag padayon o iyang kuhaon, siya ragyud ang naay katungod ana. So, usa kini kadakong leksyon nga sa diha nga nakasurvive ka, unya gibalik niya sa imuha ang imuhang normal nga pagginhawa, kani siya usa ni siya kalibre nga gasa gikan sa Ginoo. Mao na lang gid ang dapat natong huna-hunaon. Ang matagutlo sa atong kinabuhi, ang ataghangin nga atong giginhawa, iyan ang gihatag sa ato a. Unya ang pinakaimportante nga atong huna-hunaon nga dili ni ato apan iya. Unya unsa ang atong buhaton nga makapahimuot kaniya ang atong ginabuhat nining kinabuhia. So, nagbasa na pud ko kaganina sa ato ang sa lesson gareview ko kada adlaw sa Great Controversy. Unya ang plano sa ang gugma sa Ginoo nga bisan pa man sa pagkahulog sa tao sa pagkasala to, resulta sa disobedience sa dili matinulundon sa iyang mga pulong, mao nang naanay mga sakit nga maabot sa kalibutan. Di lang kay ang tao ang magmuatubang sa mga ingana sa kinutuban sa kinabuhi, kundili bisan pa ang mga tanom, mga layat ng iyang mga dahon, ingana sa bisan unsa nga mga animals, nagyud pud kinutuban ang ilang kinabuhi kana siya tanan resulta sa sala nga nisulod sa kalibutan. Onya kita nga mga tao tungod sa plano sa Ginoo, bisan pa man sa nga nahulog sa pagkasala ang atong unang ginikanan, apan ang iyang plano nga iyatang murag siya ang mubayad sa atong sala pinagi sa pagpadala niya kay Jesus, mugipadala og tungod niya gilansang siya sa cross aron lang gyud mabayaran ang atong sala. Og di pinagi kaniya adun natay paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. So, kanta bitong lalum kay nga mga pulong, lalum kay nga topic nga atong istudyuhan aron lang gyud kana bitong ma-digest ug masabtan gyud nato. Kay once nga mahibaluta nga ang tanan ni ini nga kalibutan nga atong makita, bisan pa nga atong kinabuhi, dili ni ato iya ni sa Ginoo tanan. Doon natin dako nga responsibility. Kay gihatagan ta sa Ginoo o kanang assignment nga kita ang makaatiman sa atong lawas, muatiman sa mga tanom, muatiman sa atong mga animals. Ing anak, kining tanan din ni kalingkawan lang ni nato samtang ni apat sa kalibutan. Manarabaho ta, aron na atay kwarta. Aron na atay ipalit sa itong mga kinahanglan. But it doesn't mean, dili tungod ana, nga malimot na ta sa iya, tungod kay na atay obligasyon. Sama sa imong gihisgutan kagahapon, Roy, nga, ningon ka, kanang magsiig, kasimba ka sa una, niya, wala na po, na-mention ni tata nga, tungod kay ningon ka nga ada kang tagbayranan, wala tayo palit og pagkaon, natay mga obligasyon. Apan atong hinumduman nga ang tanan nga mga butang iya sa Ginoo. Ang kumutrabaho ta ang atong kusog dili ni ato iya gyapon ni sa Ginoo. Kumutrabaho ta maka-income ta kanang kwarta nga atong ginagamit asa na gikan paagi na sa Ginoo nga i-provide ang atong gikinahanglan. Kunya ang Bible naghahatag yun nato og instruction unsa may maayo nato nga pag-manage bisan pa sa ato ang mga salapi nga ato ang makita sa atong mga income sa adlaw-adlaw natong pagpaningkamot. Unsaon man nato? Lahi po na siya nga topic. Lahi po na siya nga topic mahitungod sa kana bitong paggiya sa Ginoo nato, unsaon nato pag-manage ang iyahang gihatag nato nga mga butang o mga kabtangan. For example, ang kwarta. Kung atong basahon ang Bible nga naa sa Malakias 3:10, gingon na din nga
bring ye all the tithes into the storehouse. Dala ang tibuok na ikapulo nga to sa akong balay aron nga na ay magamit sa iyahang balay nga alam po anan. Muna hinungdan nga, usahay, kundi takasabot ana, nga ang Ginoon, ang tag-iya sa tanan, bisan pa sa atong mga paninapi. Usa makaingunta nga, dili lang sa ako mag-offering, di sa ako maghatag og tithes, kay napakoy paliton. Murag nalimot ta ba nga kinsa ang nagsaad nga kun imo ning buhaton iyang bubuan ka sa panalangin nga sa pagkaagi wala na kay kasudlan pa ni ini. Kalami no, kagwapo kay paminawon kun mutuotan. Kana bitong kaninga topic sa akong kabahin presa una no, ang akong ginabuhat dinhi kanang wala pa ko nagtinda. Unya magtrabaho ba na ako'y mga unsan ni mga amiga, mga tigulang na nga gusto mong patabang na ako ang kanang magtrabaho sa ilang garden, magtanom kay mga tigulang nalagwa na kayo sila kusog unya kabaluman sila nga may kay ko sa gardening kusgan man ko mangguna ang ilang ginaswildo na ako ginang ginauna pag una ang akong tithes. Kaya ako muna-una, kini nga kusog na ako, dili ni ako. Kini nga, nakakita ko sa mga clients na makatrabaho ko. Akong gibati ba nga, kana sila, gi-provide sa Ginoo nga aron na ako'y katrabahoan. So, kung unsang panalangin ako, di gud na ako kanang hikalimtan ang iya sa Ginoo nga bahin. Kay pananglitan, naka 100 na ko, dollars. Akong ilain ang 10. Kay mo nay bahin sa Ginoo. Wala man na siya nagkinahanglan ana. Kadi mo wala man magkinahanglan ang Ginoo og kwarta kay wala na siya paliton kay iya man tanang butang. Pero ang tuyo man gud ni ana, kana siya. Mauna siya ang ginagamit nga isweldo sa mga pastor ing ana. Unya nabay kana ang Adventist past and Adventist no na may school, na ay hospital, na apoy kanang mga pastors. So, kanin siya nga kwarta nga atong ginagahin, dito na siya gamiton. Kaya kung wala na sila, kinsa may magwali. Oh, kinsa man ang kanang, na may kanang mga hospitals, dito po na ginagamit, so na eskwilahan. Akatong mga teachers, kinahanglan, di man na sila mabuhi kung wala'y kwarta. So, swilduhan man gina sila, aron i-educate ang mga bata. So, ito po na kuhaon. So, muna hinungdan nga, kung faithful ta nga magbuhat ni ana, part kita sa buhat sa Ginoo, nga mutabang sa iyang buhat, magpalambo sa iyang buhat, nga aron mahuman ay ang buhat, aron nga mubalik na siya, magkauban ta niya, o makaangkundas kinabuhi nga walay katapusan. Gawas pa ni ana, nasa isaad, kung faithful ta, iyang ablihan ang tambuanan sa langit, ug iyang ibubuk ka na to ang panalangin. Usahay ang reason, ngano nga dili ta makahatag og balik nga do sa iya, sa iyahang, sa ikapulo, kay mabala ka mangutang, ay gamay raman ni, dili man ni igo sa akong paliton, adi, naapakoy mga paliton ng mga sa padinha. Mura pag ka ng kita lang ang nag-manage sa ato ang kagalingon. Wala na to gitugot nga ang Ginoo mo ay mo manage na to. Kita lang nga wata kay balo nga. Kun atong unahon ng iya, di ba ang Bible nag-ingon, unaha pagpangita ang gingharian o pagkamatarong o ang tanan mga butang igadugang ra na to. Kay ihatag man niya na to ang kaalam. Di man taingon nga madato, gudayon, pero naay paagi nga ang Ginoo mo protect sa ato ang mga income. Parehas ana no. Sa akong kinabuhi dire kanuna lang ka drive, paingon balay, nya balik sa market, nya matrabaho asa mag-drive. Unya ang akong namatikdan, parehas ana no. Kung pananglitan na ay problema ng akong car, so naana po'y kwarta nga ego, rapod ipa-fix ana aron masulbat ang problema. Kung magkinahanglan ng pagkaon, tama ra ego. Unya na ay mga pamaagi nga ang Ginoo mutabang nato nga dili gita mahutdan. Tagaan gita niya og kaalam.
Manag ingon nga, ningon mo itong Bible, sulay ko ninyo. Kanang atong sulayan, murag experiment pa nga, ako ning sulayan og buhat, tanaw na to ko nun sa result. Abi ninyo, dili gud mo pakyas ang Ginoo. Kanunay gud din, mas mudagkan ang imong panalangin kung unahon ni mo pagbuhat ng iyang kabubuton. Murag, gwapo kayo ang kinabuhi. Kay, wala man ka mabalaka, hala, unsa ka kay sunod, unsa ka, dili ka mabalaka, imo mang gisandig ang imong kinabuhi o ang imong financial sa pagbuhat. Imong gisandig ang tanan diha sa Ginoo, unya siya na ang bahala nga moatiman sa atoan. Muna siya nga, usahay sa akong kinabuhi di rin no, na may panahon nga naihalin, usahay na apoy panahon nga wala. Unya, pero kung wala man galing, di ko mag-uol kay maguna ko kung sa sunod siguro dublihon sa Ginoo na pud sa sunod. Ang importante nga dili ko magutuman sa adlaw-adlaw og naapod ko ginakaon kanunay sa kada adlaw. Nagingon man ang Bible, si King David nag-mention nga, gikan sa akong pagkabata, natigulang na lang ko, pero wala pa ko nakakita sa tao sa Ginoo o sa tao nga faithful sa pag-alagad sa Ginoo nga nagpakilimos. Ana siya. Si King David, o sa maalamon kayo nga king, pero maunang iyang naobserbahan nga walay katawhan nga faithful, walay tao sa Ginoo nga faithful kayo nga nagpakilimos tungod sa kalisod. Nagay paagi, tinunumin niyo si Elijah sa panahon nga gut sa tinggutom. Wala gyud nabuhi nga mga tanom. Kinsay nagdala sa iya og tinapay ang langgam. Nagdala siya og tinapay. Unya asa siya gigiyahan sa Ginoo didto sa naay tubig didto nga iyang mainom nga bisan pa sa palibot nga wala nagi tubig unta, pero tungod kay nagsalig siya sa Ginoo, gi-provide sa Ginoo ang iyang gikinahanglan. O kana katupong babae nga byuda, unya nasay anak, unya wala nagyud siya pagkaon tungod lagi sa kana nga panghitabo. Inyo nang masuta kung magbasa gyud mo sa Bible nga iya lang yung gipaka iyan na glass na unta to niya nga pagkaon, pero wala niya gidalo apan gishare niya sa tao sa Ginoo nga si Elijah. Og unsay nahitabo ang iyahang harina, kanunay nagakadaghan ang iyang oil nga ginagamit sa pagmasa ng harina, nagakadaghan wa gyud siya nahutde sa panahon sa tinggutom. So kung ato gyung unahon ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili gyud kaniya pasagdan. Sa ako pong na-experience yahan sa una, sa pagkatawan ni Michael, na nahurot yun ang akong tinigom ato, gani, na-depress ko, nakahuna-huna, kung ano man din, nagtrabaho ko, arong makatigong unya, karon di ay mahurot lang sa bayad sa hospital, mura kong na-depress, nakaingon ko nga, nga naman ka ni Lord, unsa man imuhang plano, nga nung nahitabok man sa amua, nga ing ani man kasakit ang amuang nagian. Unya sa atong panahuna, murag ka nang nagtanaw ko sa naong sa bata, murag ka nang wala ko sa akong kaugalingon, instead nga malipay ko nga buhi ming duha, apan murag ang akong gikasakit, nganong nawala ang among kwarta, nganong nahurot og bayad, nga unta dapat nalipay ko kay naay kwarta nga ibayad sa hospital. Pero naguol gyud hinuon ko. Mura na kong mamatay sa akong kaguol kay wala na, nahurot na ng among kwarta. Murag ang akong una-una na aragid sa kwarta. Nakaingon ko nga, kulang pagyud ang akong pagsalig sa Ginoo. Murag, atong experience siya ha, katong nga experience, gitugot to sa Ginoo nga, nagpadayon pagihapon ang iyang pag-build up sa kuha. Kaya nga atong lawas manggod, mura ni siya, huwag ka ng templo sa Ginoo. So gitiwasan ko niya og building, mura bitog na manday, kana bitog mamanday ta sa balay, mo gamit man tag martilyos o mga lansang aron nga mubarug ang balay. Ing anak kasakit ang akong na-experiensyahan. Pero gituyo dayto, gitugot to sa Ginoo aron nga mamalig-on pagyud ang akong pagtuo.
kay gamit gigamit sa Ginoo ka na nga experience siya aron nga kung naapod tawo nga ma-discourage og murag mawad-an og paglaom, akong ma-share ang akong experience nga dili ta dapat mawad-an og paglaom kay ang Ginoo ang tuburan sa panalangin og iya usab ibalik nato katong mga nangawala nato nga mga expenses nga grabe kadako. Pero wala man ta niya pasagdi. Naagi paagi ang Ginoo, no ang giingon nga ang Ginoo aduna gyud millions ka mga paagi kun unsaon niya pagpanalangin sa atoa. Sa karon panahon na nagpasalamat lang gyud ko sa Ginoo nga ang kinabuhi ni Job bitaw sa Bible nga sa iyang pag-antos wala gyud siya nag-ingon sa Ginoo nga ngano, wala gyud siya nag-blame sa Ginoo pero nagpadayon lang gihapon bisag unsa ang klase sa pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi ato lang ingnon nga Ginoo unsa man ang leksyon nga imong gusto nako makatunan pinagi niini nga experience sa bisan unsa ni kasakit kay siya ang nahibalo kun unsa ang iyang ang maayo para nato. Ug iyat ang tabangan kun unsa atong mga gikinahanglan sa kinabuhi. So, mao na siya sa atong family, atong i-manage nga atong ikauban ang Ginoo. Sa atong mga financial ato pud itugyan sa Ginoo nga siya ang bahala mo tabang nato kun unsa on pag-manage. Kay siya lang nakahibalo nga maghatag natog kaalam kun unsa on niya nga magmulambo ang atong mga panginabuhi kun ang atong tuyo mao ang pagpauswag sa iyang buluhaton makatabang ta sa iyang buhat nga mahuman ang iyang buhat ug makabalik na siya nga makapuyo ta kauban niya ang langit nun nga puloy-anan iyang gitagana. So mao lang na siya ta ug Roy ang akong ika-share sa inyo ha nga unta atong unahon ang Ginoo sa tanan natong pagkabuhaton sa atong mga panglawas o sa atong mga paninapi. Dili ta mabalaka kun unsa ang atong gamiton apan atong unahon ang Ginoo atong itugyan kaniya ang tanan kay ang giingon sa Ginoo nga kun kasaligan man ta sama sa usa ka talento kun kasaligan ta sa gamay iya pud isalig sa atoa ang dako. Sa atong mga talento sa pagsulti bisan unsa ka gamay kamubo kun ato nang gamiton iya nang dugangan ang imong kaalam. Mura bitaw ka ng sundang kung dili nato gamiton ibutang lang nato tayaon man. Pero kun ato nang gamiton bairon. Para sa nang musulti bitaw ka mo ingon ka nga wala ko kabaloon sa akong isulti pero pagsugod ra kun og sulti mudaghan pa ng imong ika-istorya kay imong manggigamit ang imong talento. Nya wala ang kakahibalo nga kanang imong mga ginasulti mapanalanginan ang uban. Usa sa panalangin sa uban nga mga tao. So mao lang na siyak ang akong ikasulti sa inyo ha. Sa books sa Bible sa Proverbs 3, 5 and 6 ngayon. Trust in the Lord with all your heart. Isalig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. And lean not on your own understanding. Ayaw paghuna-huna. Ayaw pag dili ka mosalig sa imong kaugalingon nga pagsabot. Apan sa tanan nimong mga dalan, ilha siya. Ug siya ang maga. Siya ang mag-guide sa imong mga alagianan. As I said sa kagahapon, nga kining kalibutan o sa kamangit-ngit na kalibutan kung wala ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Apan kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi o sa atong huna-huna o sa atong kasing-kasing, kini nga kalibutan nga atong gipuy-an o sa kamaayong puloy-anan, malipayo ng atong kinabuhi o aduna tay kalinaw, luyo sa mga kagubot niya ng kalibutan nga bisan unsa na lang mga panghitabo. Apan dili ta maapektuhan tungod kay ang Ginoo man ang anaa sa atong kasing-kasing. So akong ipanghinaot nga magmalig-on mo sa pag-alagad sa Ginoo, magmatinud-anon mo ug magsinsiro mo sa inyong pagtugyan sa imong atong kaugalingon, dili ang kay kamo bisan sa akong kaugalingon. Kay wala ta kahibalo sa ugma
wala ang ugma dili certain, dili ta makapangandak sa ugmaon. Ato lang gyud i-treasure, tagaan na itong bili ang kada adlaw, kada minuto sa itong pinabuhi, sa atong paghigugma, sa atong family, sa atong isig katao, o labaw sa tanan, sa pag-alagad na ito sa Ginoo. Kay na ang mayikingkon sa Bible, nga unsaon man nimo pag-ingon nga akong gimahal ang Ginoo, ako siyang gialagaran, kun ang imong igsuon, nga imong makita kung wala ka nag-care sa ilaha. So, diha nimo ma-prove nga imong gihigugma ang Ginoo kung ang tao sa nga imong makita imo silang ginarespeto, ginamahal o gina-care, diha nimo ma-prove nga mahal nimo ang Ginoo kung unsa imong pagtagad sa imong isig katao nini nga kalibutan. So, maulang usa na karon og manghinaot ko nga inyo po, nga mag-video pod mo, mag-share mo sa inyo ang mga istorya aron pod kanang samtang mo wala mo dili pa mo busy sa trabaho na mo sa Davao, nya mag-communicate mo through video, maka-encourage pod sa ako nga maminaw sa inyo ang mga istorya, makatandog sa mga kasing-kasing og mag-inampuay na lang gyud ang tanan nga ang Ginoo magalig-on sa atong mga pagtuo. Okay, pagkayo-ayo mo din ha. O niya, kung gusto niyong i-share niya nga mensahe nga to sa inyong mga kaila, mga higala, free lang mo sa pagbuhat ni Ana. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw.